Radio Regalo sa Pasko 2021. Radyo Regalo sa Pasko 2021. Doon na naputay laing balay na dunggan mga kasama nga nagtingog-tingog ang radyo karong panahon na. O kinibalay mga kasama tuwag yung giari kay ato ang ilaylahon ang tag-iya sa panimayo og sa radyo. So, maayong buntag madam. Ang buntag, sir. Ayan si pangalan Gina Hinalo. Madam Gina, kanang radyo nga imong gipatukar karon. Unsa na nga estasyon na imong gipaminawan? Dex DCRM. Dex DCRM Davao. Davao. Paborito gid mong Dex DC? Paborito, Jed, sir. Unsa ba imong ginapangandaman karon sa umabot nga Pasko? Kay pila na lang kaadlaw si mana magpasko na punta. Kanang kuan, kaya mga Noche Buena. at Noche saka- Buena! Pero apa ka kapalit? Wala pa, Ay, sir. may problema kasama Gina kay ang DXD sinibahala sa imuhang Noche Buena. Sorpresa na ato mga kasama kay kasama Gina dawata. Nagdala pagitag wine para kompleto. Maraming salamat sa DXDC, RMN Davao. Na overwhelmed sa kalipay kasama, no? Mga kasama si kasama Gina. Anyway, salamat kaayo. Uban sa iyong mga kabanay nga nadiri mga kasama. Kauban nato si Radyoman ay miginita. Radyoman Joel Maray. Tatak. Arimen. Radio Regalo sa Pasko 2021. Radyo Regalo sa Pasko 2021.